What's up mga kagago na Korea? It's your boy CJ again for another back-to-back video. Bantayan ninyo, wala kayo tasipat ro no? Kinaw ko sakit gud. Pero no, kung unsay na itabuan ni pero once nga nako itong tonsillitis nga ma-feel sa akong throat, gawas din hilanat na ako nga wa ko kay bawo nganong naunsa na or unsay nakadag effect sa tonsillitis sa ako ang system sa lawas nga nganong mahilantan ko. Kung kinsa may nakaibaw diha o nganong ingana na siya, please lang comment lang sa ubos kay ganahan sa gumakaibaw sad. Thank you. By the way, dili dahil mga sakit-sakit atong istoryaan ron, kundi sakit sa YouTube or gitawag na tong mga cancer. Sa nabantayan na to, ang YouTube industry nakadako gyud siya. Nakadaghag tao, nakadaghang influencers. Unya ang kabati pag yun, nagkadaghan ang mga bugo o influencers. Ug ako na silang gitawag og mga cancers. Mga garbage creators, mga influencer nga cancer. I know, content na nila. Pero content din naman gago ka ug mang-uto ka sa kataw. Timan kasagaran nga magtan-aw sa YouTube ron or YouTube viewers, mga bata. Kay mo na sila mga dako kay oras sa ingana nga butang. Ug ayaw sa luto ang mga bata dapat gani nga ikaw influencers, ikaw ma-influence sila sa mga maayong butang, maayong paglihok ug maayong pamatasan. Kung magago gani kag tao, imuha na lang kaugalingong gaguha. Sabot this video, let's talk about 5 types of mga cancer nga influencer. So let's go na. Gago! Number 1, mo ni sila mga gitawag og mga for the viewers. Sulti pa nila, for the viewers lang daw. Timan yung mga viewers, mga bata. Magpauto si Degas mga bata. Mga bobo! Tayo mo itong na-viral sa Facebook or na-viral ba ito siya? Basta mukaon og bisag unsa, bato, halublak, ug mukaon pa sa iniduro. Asa mo na? Tangina, sa sobrang power niya, puta kay ba puhod, mukaon na siya tain niya. Tangina, sa sobrang gago mo, nagpauto ka na ng bata. Mga bagong YouTubers diha, pareho na ko. Ayos daw na sila sunday, kamanaghanan na sila. Diyan itiman sa mga bagong YouTubers diha, o mga musabak sa YouTube. Buhata ang tanan, ayaw lang ang kabubuhan. Alright. Mali yun! Number 2, respeto lang ang kulang. Mga YouTubers, ngasing pangayo og respeto. Timan ibay, ang respeto di na pangayoon. Buhato na, ha? Mauning mga YouTubers nga, bisan mali sila, i-insist gyapon nila nga tama sila. Ganon kayo kabobo. Pareho atong gitawag nila nga si kinsa to, Zen Pro, no? Nga siya pay nangayo, siya pay isog gayo. Ita Zen Pro ang gitawag nimo, no? Zen bobo ta, no? Kung mangayo kag respeto, ihatag sa ang respeto. Sabot, dili makamangayo ang respeto, ihatag yun nimo. Once mo hatag kag respeto, tagaan sa kag respeto. Ano oro gunagod? Number 3, actors. Maunay mga tao nga sa sobrang maay na nila mo acting, halata na hinong kaayo nga nag-acting ra sila. Kanang pangan nga pi Gago! basta ka nang mag-prank na sila, klaro na kayong acting Kung mag-acting gani mo, ayaw na 50% o 100% na. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Hindi ko nabantayan sa ilang mga video nga katong nag-prank sila nga natog siya. Kinsa may matog nga mag-make up. Puwa pa kayong lips, puwa pa kayong blush on. Gago! Wag kami pre, wag kami. May ganito kami. Number 4, panggagago. Makagago bay? Oh, legit na, nga gago. Og legit sad nga bobo. Sa sobrang panggago niya sa tao bay, magbuhat na siya fake news para ingnon siya nga sakto siya. Unya ay kog ingna, tudloan din nimo imong mga viewers ug papumakak para makadaog lang sa argumento. Ayaw sad Yeah, boy. Gago na, bobo pa. Number 5, puro angas. Sa sobrang angas nila,
dapat yun nila pagkita sa lang viewers o mga tao nga angas gyud sila. Ayaw jud uy. Naay time nga isog ka ug nasay time nga dili. Ibalansi lang ba? Ayaw pag isog-isog kung mali ka. Ayaw pag isog-isog kung wala kas lugar. Sa pa, ayaw pag isog-isog kung mali na imong gilabanan. Dili sa tanang oras misig isog ka. Gamiton sa nini mo. So, kana lang sa guys. Di mo pahoy lang jud ko. As in, sa mga viewers diya ba? Tanawa sa ninyo yung pagtanaw eh. Ayaw mo pa influence sa mga influencer nga cancer. Sabot, mas maayong mo tanaw mo ni Nico David, Paulol, Chairman, Mayor TV, ug sa whole team payaman. Kana, siguradong naadyo mo'y makatunan. Ug malingaw po jud mo. Sa last vlog na ko ba, kay gi-reject man siya sa YouTube. Naman ako gi-recommend din yung YouTube channel ato. Daray. Og ang link nasa day sa ubos ha. I-check lang ninyo. Okay? And thank you for watching this mga kagago na ko diha. Bisan wala ko energy ron, tan-aw gyapon mo. Og salamat kaayo. Thank you for watching this video. And if you enjoy this video, please leave a like, comment, share, and subscribe na sad, ha? Thank you. Peace. Patas. Garcia.